Maayong buntag, dalay ko ng Dios, dalay ko ng ngalan sa Ginoo. Kumusta higala igsoon? Kumusta imong kinabuhi karon? Kumusta ang imong pagmatagikan gabi nga din ikaw nagapahulay? Dalay ko ng Ginoo. Salamat kayo nini nga kabuntagon sa pribilehiyo nga din kita makahimo usab sa atong live nga program sa matag Miyerkules. Unya nituo ta igsoon nga pinaagi sa mao nga mga pagbuluhaton nga gipiyan sa Ginoo sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, makahatag ta sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo, pag-encourage sa matag usa kanato mga kaigsuonan, no? Salamat kaninyong tanan nga kamo nagaduyog niining ato ang live nga program. Salamat kaninyo nga diin ikaw ako magkahiusa diha sa pagpaminaw ug pagpanalinghog sa pulong sa Dios. Ayaw lang tawa ang relihiyon, ayaw lang tawa ang sikta, ayaw lang tawa ang imong karatula. Lang tawa lamang nga ang pulong sa Ginoo mao ni ang mahitabo, no? Ang pulong sa Ginoo mao lang ni ang makapa-join, hiusa kanatong tanan mga kaigsuonan. Salamat kaayo sa Dios nga ang atong kinabuhi, hallelujah, ginagamhan kanunay sa balaan nga Espiritu Santo sa Ginoo, no? Dili ta good morning pas. Oh, salamat kayo Dexter, naglantaw na to karon. Salamat kayo Dex sa imong paglantaw. Unya nito ko nga ang imong kinabuhi usab paboran sa Ginoo, tabangan kas Ginoo, panalanginan kas Ginoo. Bisan asa kamo adto, anaay pabor ang Dios. Hallelujah. Okay, salamat kayo sa Ginoo. Tanan nga naglantaw karon, paboran mo sa Ginoo. Hinumdumi gyud kanunay igsoon, wala ta nagahimon ini para sa itong kaugalingon, kung dili ato ning gibuhat para nga tos Ginoo. Hallelujah. Mahimuot, malipay na to ang Dios. Ni ako karon dinhi sa Oroquieta City, ni ako sa amuang giabangan nga balay sa Tan Apartment, no? Salamat kayo sa Ginoo. Good morning. Naglantaw na to karon si Risa Ardiniti, si Omiter, si Mamuy, naglantaw na to karon. Salamat kayo sa Ginoo. Salamat sa ninyong tanan. Good morning, Pastor. Good morning. Good morning. Maayong buntag ninyong tanan. Maayong buntag. Kumusta? Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi igsoon. Gipamata tas Ginoo karon. Gi-extensyonan tas Ginoo karon, no? Usa ni sa mga kadaugan igsoon nga diin kita mata, makatindog, makalakaw, makabakyaw sa atong mga kamot, pagawas sa itong mga tingog mga kaigsuonan. Pasensya gamay, no? Mura o medyo karat-karat ako ang tingog tungod kay bagko maning ulitaw, no? Sagdi lang kay inaanay lang magpagamit gihapon tas Ginoo mga kaigsuonan. Salamat kayo sa Dios, salamat sa Dios. So niining nga kabuntagon igsoon, ako moingon kanimo, mo invite kanimo, dawata si Kristo Jesus, dawata siya nga Dios ug personal nga manuluwa sa imong kinabuhi. Pasudla siya sa imong kasing-kasing. Kung naa may mga tao karon nga naglantaw, salamat sa pag-share kanunay sa maayong pulong. Yes, salamat kaayo. Salamat kayo. Good morning, Pastor. Sa tanan. Salamat kayo sa Ginoo. Good morning, Omiter. Salamat kayo sa Ginoo, no? Dili ko undang sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Hangtod nga naay bisan asa tayo butang sa Ginoo mga kaigsuonan, mo share kita sa pulong sa Ginoo. Kay mo ni ang komisyon, no? Mo ni ang komisyon nga gihatag sa Ginoo sa diha nga madawat ato ang kalawasan. Mahimot ang witnesses, no? Mahimot ang witness sa bisan asang dapita, bisan pa sa nagkalinlain nga mga area, no? Salamat kay sa Ginoo. Naglantaw na to karon. Good morning daw. Salamat kay sa Ginoo. Elwood Canilas Bation. Naglantaw po na to karon. Dalaygon kaayo. Shout out sa mga kaigsuonan nga naglantaw na to. Okay? Salamat kaayo sa Ginoo. Naaday may mga prayer request palihog sa palihog unya og na may mga prayer request i-send lang din ha. Dayon ako dayon nga tagaan unya pagtagad, no? Ato lang dayon malista unya. Salamat pud ko sa Ginoo mga kaigsuonan. Now, nini nga kabuntagon mga kaigsuonan, dili ko maglangay ato ko sa mga pag-ampo unya dawata sa Kristo karon nini nga kabuntagon. Dawata siya nga Dios diha sa imong kinabuhi. Hallelujah. Pasudla siya, pahariya siya. Unya hinang Ginoo, Ginoo, ikaw akong manuluwas, ikaw akong mananambal, ikaw ang doktor, ang doktor nga mananambal sa mananambal. Nya ikaw ang espesyalistang doktor nga mag-ayo na ko karon
Ayuhon kas Ginoo, ayuhon tas Ginoo. Spiritually, physically, financially, materially, emotionally, mentally, ayuhon kas Ginoo. Ayuhon ta sa Dios. Hallelujah. Magampo ko. Amahan na mga langit nun, gamhanan ka nga Dios, nga niining orasa, nagapamuhat o magapamuhat ka. Kunya, di ami, naghangyo sa imong tabang, tabangi mi Ginong Dios, nga niining usa ka oras na mo nga live, maka dangop mi diha nimo, makasalig mi nimo nga ikaw agyon ang Dios, manulti karon, magadihog ka sa tanan nga buhaton sa imong alagad, ang mga pulong nga among pag-aambitan karon, na aniluna sa among kinabuhi. Nya mo abli ang among mga kasing-kasing, mo dawat minimo nga Ginoo o manluluwas ang kinabuhi. Ayuha ang tanan nga mga idulungog, ayuha ang mga kasing-kasing karon. Salamat Lord Jesus sa imong pagmando, sa imong balaan nga mga anghel, sa pagpadala sa mga milagro nining orasa. Ginoo, tabangi ko Ginoo nga makapadayon ko sa pagwali karon, walay mga kabaldahan in the mighty name of Jesus. Salamat kayo Amahan nga langit nun sa imong gugma nga walay paglubad. Ako kang gidayeg, ug ako kang gisimbang ipasalamatan sa ngalan ni Jesus nga Nazaret nun. Amen. Okay, salamat kayo sa Ginoo. Salamat sa Dios. Niningan kamuntagon mga kaigsuonan. Okay, shout out ko sa mga kaigsuonan nga kanunay gud nga naglantaw na to karon. No, mga kaigsuonan na to nga naa sa Cebu, silang Dexter Calinero, silang Pastor Ganar, silang Buknoy, no, sa Cebu, silang siya pa'y naa sa Cebu nga mga kaigsuonan na ko din na. Okay, shout out sa itong mga kaigsuonan din na sa Manila, no, sa Pastor Borja, silang March Maglipak, silang Agaw Ilwood, no, diha sa Kananggaliti. Kumusta mo din na? Salamat kay Ginoo. Mga kaigsuonan din na sa Manila, mga igagaw na ko sa Manila. No, kumusta mo din na? Kumusta? Ang Ginoo mag-uban kaninyo. Ako pag-shoutout sa itong mga kaigsuonan din sa Australia. Hey, Gaw. Shoutout ni Gaw Eddie Ardiniti. Kumusta to ang trabaho di Gaw? Kumusta to ang mga building nga gipang trabaho din na? Okay, nito ako nga daghan pang mga panimalay, no, nga ma-renovate pinaagi pod sa imuhang kaalam nga gihatag sa Ginoo. Shout out niya sa ED and Sons Property Maintenance, no. Salamat sa Ginoo. Sa FHL Foundation, shout out sa tanang pamilya sa FHL Foundation. Salamat kay sa Ginoo, no. Sa mga FHL nga gina-sponsoran, shout out mo din ha. Okay. Sa itong mga Agaw Risa, Gaw, kumusta ko diya sa imong mga ginsakpan. Hallelujah. No, shout out sa mga anak nimo din ha. Si Haile, si JJ, si Rich Malo. Sa tubod, no, si Pastor Henry Bation. Kumusta mo din ha? Okay, salamat kay Ginoo. Sa FDIM ni Lola Ising Apas. Kumusta diha Lola? Salamat sa Ginoo. Si Antinita sa Manila. Kumusta diha Ante? Salamat kay Ginoo, no? Ang Baroy family. Hello. Mga Baroy sa Sindangan, sa Gutalak. Lolo Peter, kumusta ka lo? Kumusta imuhang lawas karon lo? Ako mag-ampo sa Ginoo nga extensyonan pag daghang katuigan imong kinabuhi din gamiton ka sa Ginoo pagkanunay, no? Okay, shout out sa mga pamilya ni Lolo Jupiter Baroy. Sa pa ni Manila sa Amerika, sorry. So sa Amerika, no, silang Jonel Carroll, George Person III, no. Si Darlene, hi Darlene, kumusta Darlene? Si George, marang eskwela na sila. No, dili na sila makakita siguro ani. Ato una mitubag si Darlene Binisaya. Hi George, kumusta George? Salamat kay siguro Pastor. Ako unya uyuan Alan Pau o Kasen Chichi. Salamat is Ginoo, nagampo ko ani atong Domingos gabi.
Nag-ampo gyapon ta karon. Okay, salamat guys Ginoo. Miko Limpot. Oh, salamat iso. Palihog kog sulat unya ani ret. Palihog kog sulat aning gi-prayer request aron ako adayon da madala. Salamat guys Ginoo. Tapos good result sa swab test Pastor Ganar. Oh, salamat guys Ginoo. Okay, mag-ampo ta sa Ginoo nga maayo ra ang resulta, no? Negative. Then, shoutout sa mga kaigsuonan po nako diya sa Calgary. Oh, silang Ometer. Kumusta diya? Kumusta? Shoutout sa imong pamilya din na tanan sa Calgary. Salamat kay Ginoo. Sa Washington, Papa Edward, no, sa to'y napitan na silang Cecil din na Vancouver. Oh. Sel, kumusta ka diya? Kumusta? Shoutout sa imong mga katrabaho din na sa post office sa Vancouver, no? Salamat kay Ginoo. Si Kimi, si Kimi. Salamat kay Ginoo. Salamat kaayo sa Dios, no? Si Corbin, hi Corbin, si Malia, Mama Linda. Hello ma, salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga kanunay kang tagaan ug maayong lawas sa Ginoo din na. Papa Edward, shout out po sa US Edward channel. Naay mga YouTuber ning ako ang mga inlo. Nanay Linda channel. Oh, tanawa ninyo na, i-subscribe ninyo kay makita ninyo ng daghan kayo din na nga mga kuan. Ang ako nga pag-shoutout po sa Friends Lord channel ni Pastor Stujim Bation. Ala, i-subscribe ninyo, tanawa ninyo ni kay naay dili nga broadcast, dili nga pagwali unya naa din na kanunay makakaon tag pulong sa Ginoo. No, mo na diha makita ninyo ang Friends Lord mga kaigsuonan na mo na ang YouTube channel ni Pastor Stujim Bation. Atua pod ang Field the Gap Christian Fellowship. Taas maning atua. Taas pero ako manang gituyo para kinsa gyud ganahan mo subscribe, maka-subscribe gihapon, no? Nya katong wali matag Domingo naa din na sa ato ang YouTube nga channel sa Field the Gap. Salamat kay Ginoo. Wala naman siguro ko i-shout out kay wa man pud mo mang shout out din ha. Ako mingon kanini mo igsoon, mudangop lang ta kanunay sa Dios, no? Mudangop lang ta kanunay sa Ginoo. Kay mao ra gyud ni ang sekreto mga butang, mga kaigsuonan. Aning kalibutan na daghan lain, daghan ang virus, nagkalain-laing matang sa pagsulay nga buhaton gyud sa yawa sa kinabuhi sa tao. Pero dili na siya, excuse me sa Salamat kayo sa Ginoo nga naapot tayo tighatod og tubig. Ay importanteng butang mga kaigsuonan, no? Hallelujah. Lami ning mga lagad sa Ginoo mga kaigsuonan kay pag naay mga pagsulay sayon rang i-handle ngano man kay naa may Dios nga mo kontrolar, na may Dios nga mo pa hanay sa atong kinabuhi. Hallelujah. Ayaw gyud kabalaka igsuon. Ayaw gyud kabalaka sa sitwasyon nimo karon. No, kabalaki kun wala kay relasyon sa Ginoo. Mao gyud ay problema. Kay daghan kay mga tao nga mo relasyon sa Ginoo pag naas panginahanglanon, pag wala nas panginahanglanon, mubulag na pud sa Ginoo. Niya pag naa ka sa Ginoo karon igsuon ikalipay ni pareha sa manok, pastor. Kanang manok makawala na og kuan kanang makawala og kadasig og imong tinud-on. Una-unaon ang manok nga 17 kabuk patay. No, 17 kabuk mga sunoy, dagko kayo. Nya salamat kay Ginoo nga abi nimo gi-prepare to nako para sa birthday sa akong asawa. Mang-ihaw ko to mga 5 kabuk ato. Kay birthday karong August 31 ni sa akong asawa, mag-ihaw gyud tami og manok. Kaun sa pa maihawon nga puros piso naman lang nabilin. Pero salamat gyapon sa Ginoo mga kaigsuonan, no?
Salamat gyapon sa Ginoo kay kuan man. Makahilak biya po ko usahay. Matandog ko atong akong mga manok bitaw. Pulong sa Ginoo karon nga akong i-share ninyo diya makita sa Salmo 91. Kining Salmo 91 mga kaigsunan gisulti dinhi isa nga uno ngadto sa 2. Siguro ako ning ipaabot dito dapit sa 5 mga kaigsunan. Ingon dinhi ang mudangop sa labing halangdon o magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayre, ilikay kagayod niya. Ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako aron dili kagayod maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili kaunya mahadlok sa mga katalagman sa kagabion ni sa mga pagbanhig panahon sa adlaw. Mao ni ang pulos Ginoo mag-ampo ta. Amahan mo nga langit nun, gamahanan ka, unya Dios ikaw nga nagapasalig karon, nga dili mi angay mahadlok, dili mi angay mabalaka, dili mi angay nga mubulag nimo. Salamat ini nga kabuntagon sa padayon nimo nga pagpangliho karon, sa padayon nimo nga pagtabang sa among kinabuhi. Panalangin ni nga kining mga tawo naglantaw mapanalanginan usab sa imong mga pulong. Adunay kagawasan mi, kasiguraduhan kaming tanan sa diha nga naami nimo, naami assurance Ginoo kay naaman ka nga magtabang sa among kinabuhi. Salamat Lord Jesus. Ako kang gidayeg, pasalamatan. In Jesus name we pray. Amen. Okay. Now nini nga kabuntagon mga kaigsuonan, nagasulti nagasulti mga kaigsuonan ang pulong sa Ginoo karon. Ingsa nga ang Dios atong tigpanalipod. Siguro kumo na ni imo na ni nadunggan sa nakalain nga mga magwawali. Na ay lain-lain ng mga version sa Biblia, lain-lain ang interpretasyon about sa Biblia. Apan sayran ko ikaw mga kaigsuonan, basta kay Bible-based gani ato ang giwali, usa na siya mga kaigsuonan nga makahatag og encourage natong tanan, makahatag og dugang kalig-on, dugang kadasig, no? Dugang kadasig. Importante nga ang atong giwali Bible, no? Pulong sa Ginoo. Bisan pagdaghan kanunay na nimo ning siyang madunggan. Bisag asang dapitan magwawali, imo na ning nadunggan. Importante gihapon nga mo konekta, no? Mo konekta. Nalipay ko igsuon nga daghan kay mo karon nga naglantaw, no? Daghan kay mo naglantaw unya ayaw gyud mo bulag sa Ginoo. Padayon gyud mo mudangop sa Ginoo, musalig sa Ginoo. Now ning kabuntagon, tanaw na to balik. Ingon sa dinhi, ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, mo ni ang sulti ni statement ni Salmista David, no? Ingon sa dinhi, makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban og tigpanalipod. Mao ni ang duha ka mga portion dinhi, manlalaban og tigpanalipod. Mao ni atong Dios. Ang girepresentaran sa Ginoo multi kana bang inon nato naa siya sa area sa tanan sitwasyon ba, no? Mao ni Dios nga atong gialagaran mga kaigsuonan nga tanang sitwasyon sa kinabuhi iyang gihupngan ba kana bang gipuy-an, no? Kay ingon sa dinhi matud pa sa Salmista David, makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban og tigpanalipod. Word manlalaban ug naa kay problema, naa kay kontra, naay Dios nga mulaban nimo. Naay Dios nga mo proteher nimo, naay Dios nga mo bantay nimo, naay Dios nga tigpanalipod nimo, tigpanalipod nimo. Kana bang alihan ka, no? Kanang kural siya, tabil siya, pader siya, nga kuta siya, nga imo siyang kun mudangop ka nga to sa Ginoo, package na ba? Package ng daan. Muna nga pag nakay sakit, dangop sa Ginoo, ayuhon ka. Ayuhon ka. Ngano man, kay nagpasalig siya, manlalaban siya, dili lamang siya manlalaban, kundi tigpanalipod.
Mao ni ang pasalig sa Dios nga nakit-an ni Salmista David nga sa diha nga siya midangog ngadto sa Ginoo, siya nakakita sa kaayo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Wala siya pasagdahi sa Dios. Wala siya pasagdahi sa Ginoo sa sitwasyon sa iyang kalisod, kaapikis kinabuhi bisan siya usa ka hari. Nakit-an niya nga ang Dios gyud gamhanan, ang Dios gyud kahibulungan, ang Dios milagroso. Nganuman kay bisan pag naanak ka sa 11th hour sa imong kinabuhi, na lasting up na gyud ba? Kana bang wala gyud, hopeless na. Wala chance. Wala na. Wala paglaom. Pero mutawag ka sa Ginoo, musangpit ka sa Ginoo, nagpasalig siya nga siya mo'y imong manlalaban og tigpanalipod. Hallelujah. Ayuhon gihapon ta. Ayuhon gihapon ta. Usahay lang kita lay maguna-una nga murag wa nay chance. Kita lay maguna-una kining tawo lang gyud usahay mga kaigsuonan. Ang tao lamang mura lang ni siya ba o limitado ra man gud ta. No, limitado ra ta bisan pag unsa nimo kadasig, bisan pag unsa nimo kahamugaway sa kinabuhi, bisan pag unsa nimo ka prayerful kaayo sa kinabuhi, basta kay naa ka sa ibabaw sa pagkatawhanon mga kaigsuonan, mubati tag sakit, mubati tag gitawag og balatian, mubati sa tag mga pagduha-duha, mubati sa taog kinibang kanabang mga depresyon usahay sa kinabuhi. Pero ang nakalami lamang kay naay Dios ba nga mo kontrolar, naay Dios nga mo tambag, naay Dios nga mo alalay nimo, naay Dios nimo nga mo hawit nimo, naay Dios nga mo aswat nimo. Unya ang doktor dili gani ka sila ka determine sa ilahang sa sakit na to, no? Basta dili ta mo tingog, dili na sila kabalo. Pero ang Dios nakabalo kay nganuman nakit-an tas Ginoo gikan sa pagama nato dito sa taguangkan sa itong ginikanan, pagsumpay-sumpay niya sa iyang sa atong mga bukog, iya nakit-an na dito. Paghulma nato, paghulma sa atong lawas dito sa taguangkan sa itong ginikanan, naibaw-an ang daan sa Ginoo. Mao na nga dili ta makasulti nga di na kumaayo ani, cancer man ni, di na kumaayo ani, kay wa na ni kaiwan ingon ang doktor. Dili oy. Kay ang Dios mga kaigsuonan, bisan gani katong patay, giayos Ginoo, gihimong bubuhi sa Ginoo. Bisan katong paralitiko nga nagsigi naghigda sa 38 ka tuig, giayos sa Ginoo, gipalakaw sa Ginoo. Kita pakaha karon nga diin virus makahatag ni kadautan sa tanan, makahatag og pilyo sa ubang mga tao. Pero sayran ko ikaw, nagpasalig ang Dios nga kung imong ilhon ang Ginoo, nga mo'y imong tigpanalipod, nagpasalig siya nga siya ang Dios nga imong manlalaban o tigpanalipod. Hallelujah! No? Di ba lami mga kaigsuonan? Di ba nindot, di ba hamugaway ang kinabuhi mga kaigsuonan? Nga naay Dios nga nagapasalig nga siya ang imong manlalaban o tigpanalipod. Kinsa man kunoy imong manlalaban karon, kasagaran man nato sa mga tao aning kalibutan na, pagdaa gani kay mga problema gani, dagan na tag atong politiko, adto na tag mayor, adto na tag pulis, adto na yung taog, adto na tag mga tao nga kanang di na gani ta kayo mutuog doktor usahay. Maguna-una na gani ta ring adik man maayo ni doktor, adto tas binisaya, adto tas luwa-luwa, adto tas tutututo, dili man na mao. No, ang pasalig sa Ginoo mga kaigsuonan, diha lang tas Ginoo. No, diha lang tas Ginoo kay nganuman, diha sa Ginoo kumpleto. Kumpleto ang package sa Dios mga kaigsuonan. Kumpleto ang package Ginoo. Hallelujah. Di ka katulog tungod kay naa kay insomnia, naa kay usa pa nang ngalan anang mga sakita mga kaigsuonan nga kada bitang dili makatulog nga tawo, dili makahatag og maayong balances kinabuhi kay wala na. Lahat na ang utok, di na maayo panabot. Pero pag mudangop ka balik sa Ginoo, ayuhon ta. No, ayuhon ta. Muna nga alang kanako mga kaigsuonan, kining pulo nga sa Ginoo, ako juning hawiran. Kay kining Salmo 91 mga kaigsuonan, tama ni siya sa 16. Tama ni sa 16 mga kaigsuonan. Nga mga pasalig sa Dios, ako ning gihawiran kanunay mga kaigsuonan. Nanuman kay kining sa ara sa Dios, mauni ang makapabuhi nato kanunay sa diha nga imo ning klimon. Padayon na ko. Ingon sa dinhi, makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban og tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios. Ikaw ang akong Dios. O kanimo nagsalig ako. Hallelujah. Mao man ay atong noon.
Mo mingon ta Ginoo, ikaw ang akong Dios, kanimo ni salig ko nimo. Hallelujah. Salig ko nimo Ginoo. Oh. Salig ko nimo Ginoo, di gyud ko mugulag yun. Di matabang yun. Muhawid ko nimo Ginoo. Muhawid gyud ko sa Ginoo. No? Muna nga sa atong kinabuhi mo anak ko na tong buhaton. Inana ko tong buhaton kun mao ni ang explicit kanang statement ni Salmistang David mga kaigsuonan nga iyang gihimo siyang kinabuhi nga sa diha nga nakit-an niyang Ginoo. Ingon siya, diha gyud ko nimo musalig Ginoo. Diha gyud ko nimo musalig. Di gyud ko musalig sa bisan unsang butangan ni kalibutan. Wa biya nagsalig si Salmista David sa iyang kapasidad, sa iyang ka-bright, sa iyang kamaayo, sa iyang kama-master. Wala. Nagsalig siya sa Ginoo. Nganong gisulti niya? Kanimo nagsalig ako. Kaysa diyan nga nahimo siyang hari, mga kaigsuonan, gikan siya sa ordinaryong butang, gikan siya sa ordinaryong tao, ordinaryo magbalantay kong karnero, no? Ikaw unsa ka estado nimo sa imong kinabuhi karon? Unsa ka estado sa imong kinabuhi? Siguro may nga professional ko. Oh, mao ni akong nahuman, mao ni akong naabot, mao ni akong profesyon, mao ni degree ko. Si Haring David mga kaigsuonan, usa ka magbalantay sa karnero, ordinaryo. Ngani pagpili sa mga anak mga kaigsuonan, mga igsuon ni Haring David mga kaigsuonan, pagpili nga mahimong hari mga kaigsuonan, gipili sa Ginoo. Nagkuha sila dito, pagtanaw nila palinya niya yung mga igsuon, di ni mao. Niya kay dagko, gwapong tao tong mga igsuon ni Haring David mga kaigsuonan. Pero tungod kay wa man dito mapili, di man maglantaw ang Dios physical appearance mga kaigsuonan. Di man lantaw sa Ginoo nang gidakon sa imong lawas karon. Di man lantaw sa Ginoo nang gidakon sa imong bukton bisan pa magsiki kag gym. O dili man lantaw ng singalan na ng mga pak ng imuhang tiyan kana bang sila pa 6-pack, 8-pack, dili mo tanawon sa Ginoo. Ang tanawon sa Ginoo mga kaigsuonan, ang kinasuluran nato ang atong kasing-kasing. Oh, ang atong kasing-kasing. Importante man kay mao man ang manulti ngadto kanunay sa Ginoo. Mao ni ang kanunay nga maki-communicate ngadto sa Ginoo. Kay kanang ato ang outward appearance umunay tanawon, mingon taglig-on ta karon. Pero sunod adlaw pwede po nang maluya, pwede po nang magamay. Oh, abs di ay, abs di ay. Salamat kay ikaw. Oh, yan ang abs. Dili na mo ilang taon sa Ginoo. Dili na mo ilang taon. Dili ilang taon ang kagwapo ron. No. Dili na ilang taon ang pag-jail ni mo. Dili. Di pugong-pugong lang ni. No? Kining jail, pugong-pugong lang ni sa edad. Muna nga, ang atong yung buhaton, no? Kanunay yutang mo down. Paubos nga to sa Ginoo. Kaya kining kinabuhi ang mga kaigsuonan, sugot ang sadili, maura mong yun ni ang paagi, maura ni ang sikreto nga diin atong masabtan nga ang Dios gyud giatimanta, no? Giatimanta sa diha nga naghigda ka, sa diha nga natulog ka, sa diha nga nagalingkod ka, nagpauraray ka, nagkapi-kapi ka. Daghan kay mga tao mga kaigsuonan nga makalit ra kamatay. Pero ikaw gibuhi sa Ginoo, no? Gibuhi ta sa Ginoo. Hallelujah. Lipay kay kaigsuon. Ikaw nalipay ba nga ini nga kabuntagon nakadungog ka ining mong pulong sa Ginoo? Nalipay ba ka nga na ay pulong sa Dios karon nga nagrepress na pod sa atong kinabuhi sa atong pagbati ngadto sa Dios? Nga diin, mao din ni akong buhaton. Ingon na Bible, ingon ang pulong sa Ginoo dinhi. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Ngano ning prosper si Salmista David, si Haring David, ning uswag siya sa tanan niyang buhaton mga kaigsuonan tungod kay ang iyang kinabuhi ginasalig niya, gibutang niya kanunay ngadto sa Ginoo. Gibutang niya kanunay ngadto sa Ginoo ang iyang kinabuhi. Wala siya nagsalig siyang kaugalingon kundi nagsalig siya kanunay ngadto sa Ginoo. Ang luyo man gud ani nga sitwasyon sa kinabuhi mga kaigsuonan, nganong nahimong sikat siya, nganong nahimong hari, nahimo siyang ilado nga hari. Kay bisan sa iyang mga pagdaig, no? Bisan sa iyang mga pagdaig, kay bisan gani sa iyang mga pagsimba ngadto sa Ginoo, magkahubo-hubo siya nga mudayeg ngadto sa Ginoo. Kita kay mudayeg ganita, lisod mo gani pagpakpak. Lisod pagpakpak oy. Oh, lisod mo sayaw ta ngadto sa Ginoo, mudayeg ta ngadto sa Ginoo. Lisod kay pagpakpak kay basig tanaw tas tong tapad. Tanaw ta, bantayan na siguro ko ani, labi nagdi punta kayo kabaong sayaw. Inigdayeg na to nga to sa Ginoo. Simbat na to sa Ginoo.
mo pakpak man to, pero anara, no? Pero pag pakpak kani makadaog, apit tinako pero si Haring David, mga kaigsunan, nagkahubo-hubo siya nga nidayeg sa Ginoo. No, mo na yung gibuhat. So mo na nga luyo sa iyang sitwasyon sa iyang kinabuhi, mga kaigsunan, dunay Dios nga nagpost niya, naay Dios nga nagkahawid niya, naay Dios nga nagtulod niya, naay Dios nga nagtuboy niya. Mao nay gusto mahitabo sa Ginoo, mga kaigsunan. Ikaw nga nagalagad sa Ginoo, ikaw nga nagahawid kanunay sa Ginoo, ituboy ka. Naay saktong panahon, naay saktong oras nga ituboy ka sa Ginoo, ipataas ka sa Ginoo. Ang imo laman ug ang nato lamang buhaton, kanunay tan magpauraray, Ginoo, musalig gyud ko nimo. Hallelujah, musalig gyud ko nimo. Mao nay rima sa atong kinabuhi ug declaration nga saligan nato ang Dios. Musalig yun ko nimo bisan unsay mga sitwasyon na sa kinabuhi karon. Musalig ko nimo, wa may bugas, wa may sudan, wa may bayad kurinti, wa may bayad og renta. Apan sayran ko ikaw igsoon, saligi ang Dios kay naay luyo ani, naay panalangin ang Ginoo nga buhaton diha nimo. Hallelujah. Amen. No? Okay, padayon na ko igsoon. Ingon sa dinhi, unsay sunod nga pasalig sa Ginoo? Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay kagayod niya. Tanawa ron mga kaigsuonan. Unsang mga katalagmana nga imong nakit-an? Grabe karon, giguba sa COVID ang tanang area, angle, sitwasyon sa hamugaway sa kalibutan. Tanawa ron giguba sa COVID. Unang-una, ang paglaag-laag, suroy-suroy. Ang laagan ron, perting guula, no? Katubitang hilig og suroy-suroy, hilig og bits-bits, hilig og ligo-ligo, hilig og adtong mga area, mga mall, adtong mga dapit nga suroyanan. Giguba sa COVID. Ano man, wato ka dito, hadlok man. Kaya basig na ay COVID dito. Diba? Kung wato po kag Manila, basig na ako dito. Ato kag Cebu, basig naa po dito. Ato po kag Mindanao, basig naa po dire. Ug moadto kag asang dapita, dili ka makaadto nga kumpiyansa ka. Unsa imong buhaton? Face mask, face shield, alcohol, kanunay lang kang hangos kanunay. Siging kasuot og face mask, siging suot og face shield. Kaya gano'n man, wa na lagi, naputol tanan. Pero ang nakalami, mga kaigsuunan, kitang mga tao sa Ginoo. Katong mga tao nga nagsalig sa Ginoo, alami, gano'n man. Kung sa may pasalig, ingon sa dini, gikan sa tanang katalagman nga wala mo isayri, ilikay kagayod niya. Karabang mga katalagman nga wa ka makabalo, mga katalagman nga wa nimo mahibaw ilikay ka. Mga katalagman nga dili nimo wa nimo gina-ekspektar, ilikay ka. Sama sa kamatay igsoon. Katalagman na. Mga disgrasya, katalagman na. Mga aksidente, katalagman na. Mga linog, katalagman na. Baha, katalagman na. Bagyo, ilikay ka. Naaman to imong makitaan, masinatian, mabantayan, pero wala nimo dahuma. Wala damha. Ilikay ka. Bisa pang na mga tsunami pa na din na, bisa pang na pa na mga hurricane din na. Tungod kay naa kay Dios, dili ka pasagdahan. Dili ka pasagdahan sa Ginoo. Kay wa man nimo dahuma nga mahitabo ni, wa ka ga-ekspektar ba? Wala nimo dahuma, wala nimo damha nga mahitabo ni siya. Apa nagpasalig ang Dios ka sa diha nga mosalig, mutawag ka ngadto sa Ginoo, ingon siya, dili kagayod niya. Ingon sa dinhi, gikan sa tanang katalagman nga wala mo isari, di ilikay kagayod niya. Ilikay ka. Lami ang word na. Ilikay ka. Huwag naa din ni pananglitan. Na din ibalhin ka. Hinomdom ko mga kaigsunan. Hinomdom ko. Hinomdoman ako ni karon. Ambot na ba si Dexter atong time ma? Ambot na ba ka si Dexter atong pagpangahoy na mo? Ano? Panguhag bato.
Nanguha mig bato mga kaigsunan na ay buang dito nga agian mo. Nang bato sila, agi pang bato tong amo ang panel nga gikargahan og bato mga igsoon. Pero pag agi nako mga kaigsunan, pag agi nako gyud sa area ba, ang buang mga kaigsunan ni salot. Naman as dudok bation, kita man na kay mo man gaangkas nako. Unya samtang gaangkas siya, nagsigi siya bagulbol mga kaigsunan ingon siya nga. Nagmahay nung pastor kay kuyog man kunin mo nun ani. Nya. Ngay pag dito kunin sa kay atong panel kay di ko maigo ning bato. Pero igsoon sayran ko ikaw, ako kang tuganan unsang gahumas Ginoo mga kaigsunan. Ang buang mga kaigsunan imbes mamato, gibutang ang bato dayon ning saludar. Ning salot. Nalipay kay ko, ting katawan ako. Iko Lord, salamat kay Ginoo nga imong kiming bantayan. Bisan ko na katalagman man. Karon pag abot na mo sa highway mga kaigsunan. Abot na mo sa highway dito na, daga na mi. Tumotor na ko nga Krypton. Pag abot ako dito sa highway mga kaigsunan, tanawa kung sige buhat sa Ginoo. Katalagman gyapon. Katalagman nga wa na ko isayre, gilikay ko sa Ginoo. Ang rural mga kaigsunan ning overtake sa panel. Nasirado na ng dalan. Unya kana bang mga naasiguro sa mga tulo na lang kadupa. Tulo kadupa nga overtake ba. Wala na ko'y kalikayan. Piyong ko. Kita na ko ang dako kay naon sa rural mga kaigsunan. Piyong ko. Pero unsay gibuhat sa Ginoo mga kaigsunan, gibutang mi sa daplin nga wa mi maunsa. Naaman na si Dudo makasulti. Grabing power. Gahumas Ginoo. Grabe ka powerful ang Dios. Dili ko maka-explain sa kaayos Ginoo kay wa ko kabalog giunsa mi niya pagbutang. Giunsa mi niya pagkuha mga kaigsunan. Impiyong na lagi ko, anak ko, wala na. Ako na patay na gyud. Pero salamat kay Ginoo nga ang pasalig niya sa Salmo 91 mga kaigsunan nga bisan gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayre. Kana bang wala gyud nimo gyud na una nga mahitabo to. Ilikay ka. Amen. Ilikay ka sa Ginoo. Ilikay ka. Ha? Moto siya. Ingon man sa tanang sakit nga makamatay, kining COVID ron. Bisan pag nag-ubol lang ka mga kaigsunan, gani makakatawa po mga kaigsunan kay naay post Facebook bitaw mga kaigsunan pag ubo niya kaduha gyatuan lang siya mga astronaut dito. Naay na to daw. Naay ning report, ma'am. Ning ubo daw kag kaduha. Hadlo kay ubo. Labi na niya. Aning apartment mga kaigsunan. Mag-ubo ta din maglanog-lanog. Nayon na po na kung mag-ubo ko. Dili pwede panuhot lang. No? Sige na kong biyahe mga kaigsunan. Sige kong lakaw. Sige. Kanang dugay na kong mga biyahe-biyahe ba. Natigom tanan. Panuhot. Niya. Kung mag-ubo ka din mga kaigsunan, maglanog-lanog. Maglanog-lanog. Naay mga tao nga. Post lagi ng Facebook mga kaigsunan. Ning ubo ko nung kaduha. Gyatuan itong astronaut. Giyato. Man, ni-report ning ubo kag kaduha. Hadlo ka kayo. No? Hadlo kayo. Hadlo kayo. Nabi na manggiputi. Dayon nang suot og mga puti. O sanina. Muadto dayon na ng mga tao nga na COVID. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan nga ang Dios nagpasalig. Ningon sa ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Dili daw ka pasagdahan sa Ginoo. Amen. Ikaw karon nga naglantaw na basta nang dapit ang COVID naa. Niya nagkala-upgrade ra ba pud, nagkataas ang ngalan sa COVID nahimo ng Delta. Hinumdumi nga datay Alpang Omega nga Dios. Hallelujah. 4. Versikulo 4 katapusan na siguro ni. Ingon siya di, tabunan kaniya sa iyang mga pako mo ni nakalami. Tabunan kaniya sa iyang mga pako og dili kagayod maunsa. Ubos sa iyang pag-atiman, ang iyang pagkamaunongon manalipod og magbantay kanimo. Wala gyud. Wa gyud mabuhat ang kaaway, wala gyud mabuhat ang dautan, wa gyud mabuhat ang virus, wa mabuhat ang COVID nimo.
Wala. Wala. Unsa man? Naay tabon. Oh, kana Salmo 91:4. Naay tabon ang Dios nga iyang ibuhat, iyang buhaton diha nimo. Tabunan ka. Hallelujah. Kabiran ka siyang pako, kabiran ka siyang gahom. Ha? Kabiran ka. Kita lang usahay, mabala ka, mahadlok. Pero ang Dios, mga kaigsunan, nagpasalig kung tinuod yun nga doon natin relasyon nga ito sa Ginoo. Nagpasalig siya nga dili kaniya pasagdahan. Ingon siya din tabunan kaniya sa iyong mga pako. Arog dili kayod ka maunsa. Ha? Dili ka maunsa. Pagkalami, pagka-powerful ang pulong sa Ginoo karon. Dili ka maunsa. Dili ka maunsa. Hallelujah. Ingon siya din ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay nimo. Mao ni ang pasalig sa Dios sa atong kinabuhi ug sa imong kinabuhi nga diin ang Dios karon nga atong gialagaran nagsulti siya nga ang iyang pagkamaunungon manalipod nimo. Muunong siya nimo dili sa mga tao. Ang atong Dios muunong mga kaigsunan. Muunong. Unungan ka. Unungan ka. Aning kalikutan na mga kaigsunan, pag dunay sakit ang tao, pag dunay virus ang tao, wa na'y muunong nimo. Ang gobyerno dili mo sugot nga muunong ka. Dili mo sugot nga mubantay ka dito. Dili mo sugot nga naay magbantay dito nga naman matakdan sad ka. Pero ang atong Dios mga kaigsunan, muunong siya nato, unungan ta hangtod nga dunay tay kinabuhi, hangtod buhi taning kalibutan na. Dunay Dios hinumduman nato. Dunay Dios nga mubantay nimo, muunong nimo. Naa kay problema, naa kay panginahanglanon, naay Dios nga muunong. Hallelujah. Amen. Ang Dios mga kaigsunan dili nilaglaganay. Atong Dios dili mo laglag. Dili niya ilaglag ang tao. Dili pareha sa tao, laglaganay man ang tao. Na gani masina ang tao, ilaglag ka. Pero ang Dios mga kaigsunan, unungan ka. Kitang mga tao Kristohanon, kitang mga tao nga naas Ginoo, dapat ununganay po. No? Ununganay. O labananay. Kay diha makitaan mga kaigsunan ang tinuod nga unity panaghiusa mga kaigsunan pag naakas Ginoo. Kay tanawan gud ang Dios. Ang Dios mga kaigsunan ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay nimo. Grabe, muunong siya. Kung naakas sa sitwasyon sa kagulanan, unungan kas Ginoo. Naakas ka dagaya, unungan kas Ginoo. Naakas kapitos, unungan kas Ginoo. Hallelujah. Lami kay Ginoo. Lami kayo ang Dios. Lami kayo kung mga lagat as Ginoo, lami kayo. Muna nga, sa atong kinabuhi, ayaw mo biya, ayaw mo bulag, hawid ta kanunay sa Ginoo, o niya magpailalom ng yun ta kanunay diha sa presensya sa Dios. Katapusan, versikulo 5, nagingon, dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabion, ni sa mga pagbanhig panahon sa adlaw. Sa ato pa, adunay gyud kasiguraduhan ang tao, pag naakas Ginoo, wala kay kabalakan. Wala kay kabalakan. Wala tay kabalakan. Nga naman, isa may kabalakan nimo nga sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, naa naman tay Dios. Niya naapod sa pasalig nga bisan sa adlaw sa gabi naay bantay. Naay bantay ang Dios nga ipadala niya diha nimo. Lami Lami kay word ba? No? Naay bantay. Naay bantay ang Dios mga kaigsuonan nga iyang ipadala. Hallelujah, iyang mga anghel. No, iyang mga anghel magbantay nimo 24/7. Nya salamat kay Ginoo nga magpauraray lang gyud ta kanunay. Dangop lang ta simbat ta kanunay sa Ginoo, simbat ta sa Ginoo. Sa maayong lawas sa simbat ta. Magkapitos kinabuhi bisa pag nakay sakit, simba gyud sa Ginoo. Simba gyud sa Ginoo. Abi ni mga kaigsuonan, kini bitong kanunay no, dili gyud nato abusaran di ay. No, atong lawas di gyud nato abusaran. Kana bitong kamay trabaho, inom dahil bugnong tubig. Tumiging nga adlaw mga kaigsuonan, no? Bantay siguro mga karat kay akong tutunglan. Murag naisip-on ba, no? Dayon, ato miagi mo mga semana, straight ang trabaho na mo, straight ang trabaho sa pahina simbahan.
Nya siging pahina, init sa nga tanan, buntag gikag buntagot paingon hapon. Nya masag simento ana, nya abog kaayo ang simento. Dayon pagkataon-taon inom na po og bunglong tubig, pag snacks inom na po og coke. So ning kuan gyud ang lawas, no? Lawas naman gyud atong puhunan. Ming aksyon og kibra gamay ang kusog ba kanang sa tawag ani kining mabalda man gyud pod, no? Pag ang tingog nimo dili maayo, bisod gyud. Atong Domingo mga kaigsunan, prayer request pas swab na ko karong 1 sa i-hotel nami. Hope okay na tanan. Kira ko swab pass para tuloy-tuloy. Okay, please watch and listen. Ani kay nindot kaayo nga reminder ni Angel paumi kay limpot. I mean pizza dos, okay? Pizza dos sa Oktubre, no? September, sorry. September. Okay. Victor, si Victor paliw kong sulat. Red, paliw kong sulat sa kang Victor nga pre-request. Sa atong kinabuhi mga kaigsunan, no, balik ko na ko. Ang atong kinabuhi mao ni ang pinaka puhunan, no, pinakapuhunan nato sa atong kinabuhi. Magunsa man tong daghan kag kwarta di man ka mamatay ka. Magunsa man tong daghan kay kagipundo rin ang imong lawas dili healthy. So mas maayo itong balance, no? Balance, healthy ka, naapod kay kwarta. Healthy ka, magamit po ta sa Ginoo. Dili lang kay magamit ka sa mga buluhaton sa bisan unsa, no? Kung dili magamit ta para gyud sa Ginoo, no? Para gyud sa Ginoo. Mao gyud na ang tumong nako igsuon nganong nagpagamit ko dinhi, no? Ako ni mga kasin pastor. Ako sila gi papaminaw ani pastor. Nice kaayo Mrs. Timing jud kaayo. Salamat sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nalipay ko nga naapod mo. Daw salamat kay sa Ginoo ha nga daghan po ang mga kaigsunan nga mga masira na to pinagi ani. Actually, naningkamot ko nga magpagamit pud sa Ginoo, naningkamot ko bisan usahay naatay abson ba. Nabitaw tayo unaon nga unahon sa nako ni. Na may mga inana nga unahon sa nako rin maglampas ako, magnanom sa kog saging, mananom sa kog lubi, magmawir sa ko. Ako sa kasikasuhon to kong mga manok ana. Pero ang priority yun ako mga kaigsunan ng Ginoo yun, no? Ginoo yun. So salamat kay sa Ginoo. Kamo pud inana sa ang atong buhaton, no? Kung napanalanginan ka ni ini nga mensahe sa Ginoo, napanalanginan ka ni ini nga mong buluhaton, ayaw pagduha-duha sa pagtabang kay naay Dios nga mo panalangin pud sa imong kinabuhi. Hallelujah. So ato ko sa akong mga prayer, mga pag-ampo. Okay. Magampo ko sa Ginoo sa pagsira sa atong mensahe karon. Amahan mo nga langit nun, gamahanan ikaw, Dios ikaw nga tuburan sa tanang butang, buhi ka nga Dios nga nining orasa. Naa ka nagasilyo sa among mga pag-ampo karon o bisan pa sa among mga pulong nga among nadunggan. Salamat kay Ginoong Dios nga ikaw gyud ang Dios nga nanudlo karon ini nga kabuntagon. Ikaw ang Dios nga matuboy kanunay sa among kinabuhi. Tabangi mi Ginoo nga kining mga pulong nga among nadunggan karon naa ni tipiganan, naa ni luna sa among kinabuhi. Nya mao ni ang usa ka rima sa among kinabuhi o Dios ang imong pulong. Mo embrace ni Lord God sa among kinabuhi. Hallelujah. Nga samtang ni ami ibabaw aning kalibutan na among i-appreciate ang tanan nimong buhaton, ang tanan nimong gibuhat sa among kinabuhi, Lord God. Nga wa mi nimo pasagdahi. Do na may mga pagsulay sa kinabuhi apan naa ka nga Dios nga magaayo, magatabang o magapanalangin, magauban ka namong tanan. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' name we pray. Amen. Okay. Ato ko sa mga prayer requests, mga kaigsunan. Great and right message. Okay, si Kain na pod. Amahan na mga langit nun, magampo ko igsuon, tuhoe nga ang trabaho sa Ginoo karon, ang buhaton sa Ginoo karon, moabot ni diha nimo, niya moabot pud ni ngadto sa mga naay mga gina-prayer request karon dinhi. Hallelujah. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Lord God, ikaw ang Dios nga gamhanan. Ikaw ang Dios nga may tuburan sa tanang butang. Ining oras sa Ginoo, imong ipakanaog karon ang imong gahom. Hallelujah.
o pinaagi si mubalang Espiritu Santo nga mo'y amo nga mga comforter, mo'y amo Ginoong Dios nga manunudlo karon ining orasa ang imong balang Espiritu Santo. Na ay mga tao Ginoong Dios nga naa karon sa tambalanan. Ginoo, ako naghangyo kanimo nga ipaabot nimo ang imong kompleto nga kaayuhan ngadto sa mga tao Ginoong Dios nga diin nagkinahanglan sa imong hikap Ginoo, nagkinahanglan sa milagro, nagkinahanglan sa imong tabang, subala sa imong pulong ang imong pagkamaunongon manalipod ug magbantay namo niini nga kabuntagon Ginoo. Akong gi-mention kini nga maong nga ngalan: Alan Pau, Chick Pau, Miko Limpot, o imong ipaabot karon ang imong hikap Ginoo sa imong ngalan Ginoong Dios, in the name of Jesus. Lord, ayuha sila, tabangi sila Ginoo, ibalik nimo ang ilang kusog aron sila Ginoo mahimong madanasigon o mahimo silang magamit niining katapusang mga adlaw nga dili nila malimtan nga kining mga adlaw Ginoong Dios nga nagahimo kag dagkong butang kay bulungang mga butang kaluwasan sa ilang kinabuhi, in the name of Jesus. Lord, nag-ampo-sad ko nga tos kinabuhi ni Pastor Ganar nga good result Ginoo ang iyang swab test. Salamat Ginoong Dios nga kining mga prayer request karon imo ning gi-grant in the name of Jesus. Salamat Ginoo nga gamhanan ikaw nga Dios, gamhanan ikaw nga Dios. Bisan pa Lord, nag-ampo ko nga tos kinabuhi ni Victor Igako. Salamat Ginoo sa imong pagpahiluna sa iyang kinabuhi, bisan pa Lord sa iyang pagsakay sa barko. Salamat Ginoo nga karong September 2 ang iyang Ginoo nga schedule sa swab test. Nag-ampo ko nga imo sab siyang ayuhon, tabangan, lig-unon. Unya way mga problema Ginoo, walay mga problema Ginoo sa mao nga swab test Ginoong Dios, in Jesus name. Salamat Lord God, paboran nimo si Victor, tabangan nimo si Victor Ginoo, makasakay na siya, maka-schedule na siya, unya maapil na Ginoo ang iyang travel aning mga adlaw, aning bulan na Ginoo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Salamat kayo Ginoo nga ikaw ang Dios nga magapahiluna. Nagampo sab ko nga tos kinabuhi ni Sikaina, in the name of Jesus. Lord, among i-review karon espiritu sa balatian, espiritu sa ubo o uban pa Ginoong Dios nga nakabalda, nakahasol Ginoo hilanat, in the mighty name of Jesus. Sa pas kinabuhi ni Giging, in the name of Jesus. Akong i-review karon spiritus balatian, pahawa gikan sa lawas sa maong tao, in Jesus name. Kinabuhi ni Giging, in Jesus name. Kumpleto nga kayon iyang masinati karon, kumpleto nga kayon iyang mabatunan sa ngalan ni Jesus. Taga-isang kasing-kasing Ginoo nga madinot-tuton kanunay diha nimo, masaligon diha nimo, in Jesus name. Hallelujah. Okay, salamat Ginoong Dios. Nag-ampo ko ganha kanimo Ginoong Dios. Lord, imo Ginoong tabangan si Arlene Dinorog. Ginoo, salamat kayo Dios nga nining oras sa Arvin. Okay. Arvin Dinorog naa karon sa isolation nga gi-oxygen, in the name of Jesus. Complete healing Lord. Ako Ginoong Dios nga gi-claim nining oras sa Ginoo ang imong gahom magaabot sa iyang kinabuhi. Hallelujah. Walay lisod nimo Ginoo, walay lisod nimo. Karon Ginoong Dios, ibalik nimo ang maayo nga paghinahawa, pagpaspas na paghinahawa, in Jesus name. Salamat Lord God nga ang tanan Ginoong Dios nga part sa iyang lawas, tanan nga mga kabukugan, ugat, unod, bisan pa Ginoong dugo, mag-receive karon sa imong milagrong hikap, in Jesus name. Salamat kayo Ginoong Dios. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo. Pa-singgit please ako. Ako igagaw na si Arvin Dinur. Okay. Salamat kayo sa Ginoo. Salamat sa milagro. Okay. Wala na yung mga prayer requests. Wala na. Mahimo nimo ang tanan Lord. Yes, makahimo ang Dios sa tanan, dagkong butang, kay bulungang butang, lisod ng mga butang, walay lisod sa Ginoo. Hallelujah. Okay, magampo ko nga tos mga kaigsuonan. Amahan ang mga langit noon, maayo kay ka, gamhanan ka nga Dios, tinugdan ka sa tanang butang. Salamat kayo Ginoong Dios sa mga tao Ginoo nga naglantaw karon, mga tao, mga pamilya nga diin ni karon ning apil, ni duyog, ni nga live na program.
Nagampo ko Ginoong Dios nga bisan pa nining usa ka oras, gamay nga oras lamang nga among gikahatag diha kanimo tanan Lord, imong i-bless ilang kinabuhi. Tabangi sila ang ilang pamilya malipayon, ang ilang pamilya mahimong mauswagon, ang ilang pamilya Ginoong Dios kanunay mo ila mo dangop diha kanimo in Jesus name. Salamat kanimo Ginoong Dios nga padayon usab ka nga mag-support, mag-supply sa tanan nga mga needs bisan pa niini nga mo ang live nga program. Salamat Ginoong Dios nga dunay daghang mga tawo nga gamito nimo sa pagtabang pagsuporta niini nga mao nga programa. Salamat Amahan nga langit nun, nagampo sab ko gitong sa kinabuhi Ginoo ni Mama Linda. Padayon ka Ginoong Dios nga magtabang magpanalangin sa iyang kinabuhi, proteksyon sa iyang pagpuyo diha, pagtrabaho diha sa Amerika Ginoong Dios. Panalanginan nimo iyang banay dito Ginoo, ni Cecil Ginoo, ni Kimi, ni Corbin, ni Malia, ni Carol, ni George Person. Bisan pa Lord God, na sila mga prayer request Ginoo nga mahalin in Jesus name, mahitabo na Ginoo sa pangalan ni Jesus. Salamat kay Ginoo sa imong tabang atos kinabuhi ni Carol, kinabuhi ni George the third, the fourth, ni Darling in Jesus name. Proteksyon ni sila Ginoo, tabunay sila kanunay sa imong hamiling nga dugo. Protektari po Ginoong Dios Papa Edward dito Ginoo sa iyang trabaho sa Goodwill Ginoong Dios. Salamat Lord, ikaw magtabang, magpanalangin usab ikaw Ginoo sa kinabuhi ni Edie o ni Risa Ardiniti. Salamat kay Ginoong Dios sa Ardiniti family. Akong gi-release Ginoong Dios ang kumpletong kaayuhan usab ngadtos mga kaigsuonan. Hallelujah. In Jesus name. Lord, salamat kay Ginoong Dios nga ikaw magpanalangin, magtabang ka sa tibok Ginoo nga pamilya ni Edie o ni Risa sa Edie and Sons Property Maintenance. Nagampo usab ko ngadtos kinabuhi ni JJ, ni Hailey, ni Rich Malo. Lord, i-bless nimo sila Ginoo. Salamat kayo Amahan. Padayon ka nga magapanalangin, mag-ayo usab ka ngadto ni Auntie Ellen Summers Lord. Salamat kay Ginoo sa imong kaayo. Salamat sa tanan Lord God. Hallelujah sa Epitzel Foundation nga daghan pang mga bata Ginoo nga ma-sponsoran. Daghan mga bata Ginoong Dios nga malingkawas gikan sa kagutom, malingkawas gikan sa kapobrehon. Nga dunay mga pamilya Ginoo nga kinahanglan og tabangan Lord, nga kinahanglan og tabang. Hallelujah. Gamita ang Epitzel Foundation. Gamita mo dako Ginoo kini nga mong foundation. Mudako Ginoong Dios nga daghang mga kalag, daghang mga tao makaduol diha sa imong tilan pinaagi ni ini nga foundation in Jesus name. Salamat Lord God. Bless nimo Ginoong Dios ang region ako sa Misamis Occidental, ang tubod ug ang pagadian ug ang Negros Ginoo. Hallelujah. Salamat Ginoong Dios, Cebu Ginoo. Salamat Lord God. Hallelujah. Tanan nga mga naga-sponsor, tanan nga mga gi-sponsoran mahimong madasigon usab. Dalaygon ka Amahan nga langit nun. Salamat Lord. Ako nag-ampo Ginoong Dios nga ikaw padayon sa pagtabang bisan pa ng Ginoong Dios sa mga kaigsuonan namo Ginoo sa Fieldaga Christian Fellowship. Tabangi Ginoong Dios Lord, tagbuang tanan nga mga materialis, mga panginahanglan nun sa church nga extension namo Ginoo, matagbo ni Ginoo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Salamat Lord nga imong ayuhon ang mga kaigsuonan, ligunon nimo mga kaigsuonan, dasigon nimo ang mga kaigsuonan, tagaan nimo kanunay maing lawas. Hallelujah. Bisan pa ni atong mga tawo nagpahina, nag-contribute silang kusog kada adlaw Ginoong Dios nga wa gyud nagpasuhol. Salamat kay Ginoong Dios Pastor Fredo imong tabangan Ginoo, lig-unon ni Pastor Fredo, si Doy imong lig-unon, si Jack imong lig-unon, si Brad Loloy Igako imong lig-unon Ginoo, imong lig-unon kun silang Budoy, silang Pimpim, si Buboy, bisan pa Lord si MJ. Salamat Ginoo nga padayon ka Ginoong Dios nga magatabang bisan pas matag usa. Hallelujah. Dalaygon ka bisan pa ni Jinjin Ginoo Sinas Lord nga nakanunay mo ay magluto nila, liguna ko Ginoo. Salamat kayo Amahan nga langit nun. Padayon ka Ginoong Dios nga magatabang, padayon kang magapauswag. Unya bisan pa Lord God sa tawo imong gigamit Ginoong Dios nga nagatabang sa pagpalit og mga tiles, palit og mga simento. Hallelujah. Panalangin sila Ginoong Dios. Ako nag-ampo Amahan nga langit nun sa Pilipinas, pasayloan Pilipinas karon. Ginoo na aman mis ka sitwasyon sa lisod, naaman ang mga tao Ginoong Dios na naaman sa paghuna-huna sa mga hinabang gikan sa gobyerno. Gamita ang gobyerno Ginoong Dios padayon nga magakontrolar bisan pa Lord magtabang sa tanan nga mga katawhan sa Pilipinas. Tabangi ang among presidente, gayri sa justong paagi, no, gayri siya ang tanan niya mga cabinet member, gayri Ginoong Dios. Salamat Lord. Ako nag-ampo sa Ginoong Dios sa among probinsya karon sa Misamis Occidental. Ginoong Dios among gi putol Ginoong Dios kining corruption
among giampo Ginoong Dios nga wala nay corruption, wala nay kurakot nga politiko. Salamat kayo Ginoong Dios nga ang tanan nga mga frontliners Ginoo, mga sundalo, pulis, mga doktor, imo Ginoong Dios ka protektoran kanunay bisan pa sa Misamis Occidental. Among mayor Ginoo Michael Gutierrez, imo panalanginan niyang kinabuhi, tabangan nimo Ginoo, likunon nimo Ginoo, kayran nimo kanunay ang among mayor. Salamat Ginoong Dios nga imo panalanginan sa biyang anak si Konsehal Andrea Pinky Gutierrez. Salamat Ginoo sa imong gugma nga walay paglubad. So padayon nimo nga pag-amping bisan pa Lord God sa mga kaigsuonan namo sa Mido, hallelujah, sa suko karon. Salamat Ginoo nga imo silang tabangan, imo silang gayran, imo silang ligunon, niya imo silang tabangan Ginoong Dios sa Dios ng paagi. Hallelujah. Dasiga sila kanunay Ginoo. Salamat Lord God. Ikaw matinud-an nga Dios, buhi ka nga Dios nga nining oras sa nagabtubag sa mga pag-ampo. Tanan Ginoong Dios nga mga kaigsuonan karon nga dunay mga problema imong sulbaron. Hallelujah, bisan pa ni Lola Ising Apas karon, imo siyang ayuhon in the name of Jesus Christ. Lord, gamita si Sir Boylan Pao, gamita kanunay si Pastor Henry Pation, Pastor Bong Labusta, dihugan nimo Ginoong Dios. Tanan nga mga pastor sa Knoxville, imong dihugan Ginoong Dios ang tanan nga mga pastor. Tabangan nimo Ginoong Dios ang tanan nga mga pastor. Tagbuon nimong tanan nga mga paginahanglanon, bisan pa man nga langit nun sa ila Ginoo nga mga panginahanglanon sa ilang mga churches. Salamat Lord nga niini nga kagabi, niini nga kabuntagon Ginoo. Ikaw ang Dios nga nagatubag sa among mga pag-ampo, magsilyo ikaw, panalangin ni ang nasod sa Israel. Luwasa ang mga Hudiyo Ginoo. Salamat Lord God nga ikaw ang Dios nga nagasilyo sa tanan mong mga pag-ampo karon, tanang pamilya nga nagapadayon nga nagsupport, padayon nga nagtan-aw, padayon nga nagtabang, imo silang pakit-on sa kadagayaon imong panalangin. Kini tanan amahan among gihalag ginatugyan niya lamang kanimo sa kabalaan sa imong pangalan in Jesus name. Amen. Hallelujah. Bye-bye. See you next Wednesday. Kita na punta sa sunod nga Miyerkules. Dalaygon kayong Ginoo. God bless.